Nasi Pia yan. Nasi Pia po. Sudah po. Ikaw kita supo ka tingin sapo na beta. Sapo na beta taas mo. Bye. Birthday. Pag ko alam mo, self-service din. Ano nyo gamo ka? Ano ninyo damo ka ba? Ay, panayon na mo. Panayon na mo. Puno lang magkuha nga. Ano nyo? Birthday. Happy birthday. Di may mga saya. Rambino. Ay, naghilak plain mo. Ano mo salada? Ibili na mo. Salada mo. Kapulin mo na eh. Ako doy. Gusto yung mulo. Lapot. Wala na yan. Taon buwan. Wala may salaga yun ba? Baboy doon. Pulin salad rin mo eh. Nangaon ni Bigig, nangaon mi diri. Nangaon mi diri. Birthday good. Ngasay. Ay, hilak plain. Bring ay gilak na nga. Tigil lang ay. May lagaw pun ka pa. Ay, pag-uli plain. Ay, pag-uli plain. Playing. Pulin. Ah. Pulin sabi. Kami na tanay, pamilulin mo. Oo, sige ka mo. Nanad na mo ah. Nag-anat mo doon. Nanad na mo ah. Hindi ka nang nindot nga. Kay ba? Ka nang nindot nga pagka nice. Kit nindot nga pagka nice. Yen, di ako na yen. Ano daw niya? Ito ka baboy. Oh, good. Good, Rotay. Good, boom. Charo, di ka mabusog. Kaunong damoy kay para Talamay ah. mabukas. Uy, ayaw lang dugayo. Hiwa-hiwaan niya. Kaon good. Nasay. Yes. Kaldereta. Kanon. Ikaw na ko. Uno kay. Ang kamo mong kadwa. Sige. Nanad na mo ah. Sige doy. Ano ka dandan ka kay puros baboy. Okay. Ano na yung manok? Sige lang. Manok na baboy. Manad na mo doon. Nanad na mo ah. Diyan na, bay. Piloko nung tatulog. Sige, ito na lang. Amo na lang na yan. Takbo ba? Yan. Ano yan ba? Amo na yan. Panitan di ka. Yan. Kaya bawa kong diin kagikan. Ano na yung itong gikan kag naungan. Pesta naungan. Pesta na patabulilid. Ganina. Oh. Taro na make din na ka. Kuya mo na lang na yun. Mungutan na. Sige lang, di lang ko. Di man ako kaon. Yung malo nag-iiyaw. Iuli na sa inyo ha. Tay, try. Wala na yung panitiri. Iya lang yan. Facial kayo. Facial oh. Ako doy. Sige, kuha ka pa. Kana pa ba? Kuha? Ako na yun, sig vlog. Siloko na na ako. Oo niya na. Ako niya sa luwag be. Silong. Kuha na. Ay bawa ko din ka. Gikan kag naungan kapon. Buang kayo na. Ganina. Ang bukog, dako pa siya bukog. Uy, okay. Special oh. Yan. Ikaw na po yung ma-error ron. Siya na siya na-error ron. Sige, bihot. Wala may anak. Nila. Kinilang ako. Gaya ko bilhin eh. Di lang ka mga Ribs mo na. Cute, yun. Ribs na oy. No, ribs. Panit man kayo mong ganahan. May ano eh. Wala sa ko pa. Ay, saba. Oh, Laki. lingkod oh. Ilagay sa kamay. Ay, patiglugon Alam ko mo. na. Baro, lingkod na, lingkod. Dapat na lang. Yan. Lingkod pa oh. Salamat Ken. Tay, nandan. Kami mo naog na akong sa magi. Kan. Serius. Baro lang ko, batigig lang ko. Ah, pare, malay ka na ako yun. Way buhot.
Pare man din. Pari-pari na yan. Ano na kay asawa ko? Hindi na yung tango ko yan. Nagkat ko din. Ay, Joyce. Ay, Joy. Ay, Joyce. Tanaw kita si Joyce. Sala ka. May plano nga din na yung mundo ha. Pamaw ka. Kulin nana gini kulin klaro. Nanay klaro man sa lawas pa lang. Pa pero pan. Padong na. Uy, bako. Ayaw ka. Ang ano? Ayun ba? Pakang mo ka gani. Gisangit ang balon na eh. Kaya nangapan man ba? Nakulong ba? Gisangit. May kayo, specials. Pare, mga comparing lovers, kid lovers. Coke lang ako Ba't eh. man sa taninong ni Papa? Parin sa das Papa dyan. Tapsi. G number 2. Tapsi number 2. Money Jane. Eh, Pao. Money. Diin, mag-isunod. Bahala ka dahil. Yeah. Si Pauline. Yay! Yay! Pauline, klaro kayo. Sagot siya ba sa spelling? Yay! Utang ako na dira. Gini, gini. Hindi mo na dira mo ginugit ko. Kani, Charo. Tuh, nganad na mo. Sige. Kana hukda. Hukda. Nga, Jin. Sige na pwede di hukdan kay birthday ni. Kanina lang sa duha pa. Gaba. At kay Mang Ting, ang ginawa Bayaw. sa ila. Okay. Oh, sabi kay Kao, no? Special. Kahit kang tayo sanli kayo no. Di daw to. Cuman. Gagawin mo pa? Oh. Gagawin mo. Oh, sasay sa mama ba? Hindi, gagawin. Usa na apelido day. Gagawin mo. Gapa. Kid, apil. Damay gap. Damay gap. Nakakita lang. Bayaw na po mo ni Pauline. Ngayon, makabaw mo ka po. Gapa mo gabaw ka. O sa nito nga, Bulok. sanli. Bayaw gali ko. Ayun naganap ang tahan ay. Ano siya? Larva. Nangasaba ang cake. Kasaba. Cake kugnaw. Kaundoy. Sige, gyud. Didi, Maria. Siguro di. Pero, No, Didi? di po. Oh. Kaundoy. Yun siya. Kamu lang. Boto mo niya dahil sticker man. Eh, walo. So, wala, bay. Pa ka? Pwede doy. Pwede yung sticker. Go. Oh, ganun lang. Paano ka na malichon to ba? Paano? Pako. Muni pa ni. Sumdi na. Belum pirapir. Teka, kamot na yung hiwa. Sige, bako ayaw. Kid. Oh, ginawa. Sino mo na, uy. Tuh. Sige. Gara na mo dual, tamdil na mo. Lenganan, lenganan. Ala na mo dual. Kani siya do. Tuh. Ari mo. Di dong, ganito lang. Lawa sa ni wala. Sa ni wala. Di ko ikitiyo. Ako din. Matay na po. Gaya glago. Ha? Kita ko kasi na birthday. Tuh. Crispy right. Crispy pata. Kami ni Maribel. Anak ni Maribel ba? Lechon baboy, late oven. Unsa may Ayos ba? Madam. say masultin mo. Ito gasol tayo sa kabusog. Wagit ni si Nikaon, klaro kayo. Wagad ni Kaon. Kaon ka? Ha? Kaon ko. Nikaon ka. Kit. Diba sa inyo, wag ka Nikaon? Mula na excited na kayo mag-tikit-kit ang bukong. Ayoy ko. Kit.
Baboy day po tayo. Lang, nagdodua ka lang wa. Unsa? Ate, na baboy ba? Wala na yung nagkaon na eh. Kid. Awa, sulit. Giwa, naganin na ra. Na-curious Ganin na ra, oy. Na-curious siya yun. Naganin na ra. Apa yun, gano'n eh? Para ka hindi na ako gipanit ah. Pero yung model na kaon lang. Buang? Gano'n? Ito na ako magkakaroon. Isti. Wala eh. Di, kuha na ganina, giwa. Iwa di. Iwa di. Ah, may ko na mag-uwi. Basta Kaon na ka. lagi ron na yun. Kaon na ka. Gapon. Buka na lagi. Ah, magyapon. Ngayon tayo na sautin sa baboy pa. Oh, di na sa. Ano siya ba? Asa sumutin yung Wait, ka man. Mo diyak dos no na ito ko sa kiniyo. Mong. ano nang daw eh. Mo diyak Kapilay mo kamot. Papa ah. Sakit galing. Mong. Doya. Hindi problema bay. Bay, hindi problema. Ha? Ako ganoon na siya. Kaya. Te, mana? Sug na. Sug na. Nag-cook na kayo. Ang ka, mahugas na lang ka. Get. Naman ito katingog. Balita mga lugutin sa baboy naman. Tor na mo yun pa. Nga? Hindi dahil wag atin nagipangita. Papicturean natin yung suday. Ngita sa baboy. Good. Sa baboy manu sa imo tayo na. Ito mo na baboy wa na maninyin. Ay. Digit na mawa. Sige na. Sige mo. Wagid. No? Yes. Sige na mo wagid. Usan walo eh. Sa ani bird. Aul usan na tayo. Dua man. Daman ng isa birthday. No? Happy New Year day. Mga libog kayo. Uy, agi koy. Okay mo ba? Sinas babog. Uwang ang guro. Kid. Amo. Na day ang happy birthday dra eh. Gabi eh. Milik. Melek. Naman yung nang game. So siyo to. Boot ways legal eh. Pag boot. Mag-boot eh ka. Mo na birthday. Wait, lalo ko sa... Ways oh. Boot gali mo sa Ikaw amo. nang naka-shades? Hindi. Ah, mahod. Bito, marag ikaw yun. Nabeksoon. Beksoon siguro mi. Mura gali mo gigsuon. Message din eh. Kit. Kalaban. Kat President! Kat Vice President! Ha? Nay, boot gali na mo gali na kumilik. Election na yun. Kurap man siya, kurap. Kurap. Kurap vice oh. Vice. Ay na lang pag boto na mo. Pangtak ba? Vote wisely. Ay, sa birthday. Mo na birthday. Aloy, di pa nga tinulot pa nga si Mangot. Di, pulin. Ingon si Kuon, Loy. Doon ang birthday sa Loy, tita. Ingon si Carlo, di Loy ng pangalan po. Ginibuglat. Tumanday ganahan yan. Mugay. Buot-buot siya eh. Oh, ML na Ikaw na inuting ang mga nagliyan. Murag siya amahan. Wala mo na unaan. Carry yagingon. Kiri yagingon. Carry. Oh, Sa mamad ba Kiri. Kiri ko na Ata pangalan. Kiri ah. Kasi mag-Kiri. Sa mamad nagduwa. Mas Tama. cute na. Cute day. Mas cute din na sa dun saan. Sige na lang. Oh? At least tao ko. Mauna. Tawagay ko karang pa mi. Scott. Sige. Tulbaan dito na sa tao. Kaya nagkamano ba ligaw kira ko. Abi na di siya tao juday. Nahili sa gidaw. Ilin ako, ilin. Karon ako nagabalo Brad. Si Ilin ka. Ilin ka daw sa tinod na. Relanita. Masay mi da. Relia. Kat bulong mi. GG. Mo din mo doon. Relanita. May milaw kita. O, try na. Shit. Angel with real life. Angel, caught on drugs. Real life. To. Real life. Ano lang mga time travel? To. Wow. Amazing. Amazing. Amazing Earth. Nice. Tao. Nice.
2013 bilike ba? To. Tindi. Ayaw city, oh. Sakit. UTI na. Ay, mo naman. Ito, libok ba? Yan, mo man, ibuhot Yan. ko Sora. Ngalin ako. Wala ba? Di ba man nila ako inahurot nila? Ulit pa na sila. Tatakwa na natin nakatignan ng panos mo. Isunod na sa. Ikaw na ko. Excuse me. Get. Ang mga kwarta. Busog na kayo guys. Bye. Challenge ka na, Pit. Bye. Chichi. So, kapit na mag 500 bye. Eh? Padayon bye? Ken. Sige na. Subscribe. Subscribe na. No? Nga unom yun na. Ken. Please. Buang dulu. Wala guard eh buang. May buwang nakasud. Nakasud mo lagi ka. Tulong mo nakasud no. Yung buwang nakasud. Nakasud. Ang pure nga buwang. Ano lagi ka mari? Pure. Pure buang. Di mo kay invited ang Kamu noon. Doon di siya invited no? kapoy may nag-take out. Yeah. Ito. Kumal ba nang go? Dali ba? Silong lagi mo. Gabi kat. Baka kita ron no. Ilaw ka na. Kapoy gid kayo ni. Hago. Kadlaw na pagid naman. Na alas 3 na ta naman. Straight. Na single na diyan. Oh, nagsendag single. Shout out kay Excuse me. Shout out ni Riz. Kamu na sad ba? Pamdil? Nganad ng duang pulinda. Ayaw kami papaon. Ako mo na sad ba? Unsa? Ta sila tulo. Dali kami sa mga nagkabuga. Eh, tayo masakal. Yo, ate kita tulo thumbnail. Vlog mo sama subscribe. Thumbnail. Kami thumbnail. Ako to. Thumbnail. Nanay na sa gulo. Naman si Ero ni Riz. Sagana. Ambak. Ang back depress. Simple, di ko Hey. na matis. Itag lang niya. Depression is not a Kaya na joke. ma-depress eh, muli. Wala na ko ha. Ang back. Kit. So guys, maor to ko to bang di Tama helmet dere. So guys, maor dire na din ko to bang di pa ni mao. May mga ginigyan. Kahong. Dali ko yun na nakakaon sa baboy. Nagsinawang ko, antang. Oh, bulong pahak. Oh, kamutanan Ang dia. nag-vlog ka uli yun ha. Uli na ko. Uli na ko guys. Bye. Tara, tara, Gis. Huli lang ta. Sila ako Dakdak na. mo madakpan. Sila ako na. Hatot tayo. Gato si gawas niya. Ngari lang masud. Sugod pa. Dito mo gawas tambay niya. Ngari Stress na lang. bigaw. Kit stress. Stress na kadlaw. 9:58. Stress da yun ay. November na, wait. Kit. Digo yan natin kasi Scorpio ito tong Oy, stress. Pulen. Kadlaw. Lalate mo sobra. Ay pa kay mga bukog binay dalon. Ay, pagkaon sa aero pa rin mo. Eh baka zero. Share ko sa kay man usan na marot. Tapay corn beef. Para ba Oy, do? panahog na ni. Wala yun, kalderit. Mga pinag ni Pawek sa. Yung tagilay, sumsuman. Naog din ang papaw. Apa mo sumsuman na ano? Rungit ko na nalimutan. Sumsuman ka mo. Paano mo? Ulo. Thumbnail. Ako pa. Basta lang. Thumbnail dito. Tanga-tanga, Judoy. Tanga-tanga. Kamu na gid duha. Thumbnail. Uy, dinon. Thumbnail no. Kito yung tantan. Wala kayo, inyo na yun. Tarin na. Tarin tabi ako na lagyan. Si Budong tulo. Oo, katungan ito eh. Tapas langgana. Araw. Ha? Tapas langgana. Man na. Sige lang. Pero sa tao, bahin lang. Kaon pa mo ha. Doon na kayo, badag baboy sa inyo. God. Ayaw na kayo. O ito ba, inom mo ito ba? Di. Inom lagi. Sige. O yan, ang pugulit-pulit. Gapon Muli dito. na kay Uli na puno. Kaya pilo-pilo ng gabi. Kit. May guhay korpyut ah. 12 ba? Sabi mo pangilunguli. No? Yes, lagi. Dungan ba Yes. mo ba? Ngarita. Yes, gani daw. Buong mo na yun. Yes, gay.
naman, bago. Nga sa tayo tambay no, damo na ng pagkaon, numuli naman lang sa'yo. Uy, please, dami mo na kong nalipog. O gusto mo kakaon, nagutro. Nalipog ko, busog. Ganun ba yun? Busog kayo ko. Pangitaon ko bay. Huwag may mangita ni mo. God. Pinangga ka na siya. Asa rin ko ba na eh? Kalot, kalot. Nasa buha. Nasa buha. Palit na ko bay. Iya, dragon. Ayaw chat eh. Ginaya dragon na. Mag-chat, dito na ako. Number 1. Dragon number 1. Hindi na kagawas Carloy na yung dragon. Ay ay. Kat. Hindi lang ito, mukagawas. Ha? Oo, wama na naman sa ano. Huwag basag mo. Sa malbasag ko eh. Mas pa kung ati ko muli na to. Ah, nari, malbasa. Sige daw yan. Dati daw. Ayaw, si Carlo ba? Muli na ko guys. Hindi. Okay, bye. Yun. Piste. Animal, iyot. Bye. Bye-bye. Bye-bye. Ano? Bye-bye. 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 Bye-bye guys. Bye-bye. Bye, mga si Kalot. Bye-bye nurse.